Unsay kalainan sa tao nga naay Ginoo ug walay Ginoo? Daghan kayo. Mayong kag kung naa kay Ginoo, mahimo gyud na dili ka angay mahadlok, dili ka angay mabalaka, ug kanunay nga naa gyud dakong pagsalig diha kaniya. Kining tawo nga wala gyud Ginoo, dali ra kay ni mahadlok, maproblema na ni, maratol na ni, magpakamatay na ni dayon, mobalos na ni dayon. Pero kung mga lagad gyud ta sa Ginoo no, atong ikinabuhi nga naa gyud tay Dios, mahimo gyud na mas madali pa nga atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Kay kung wala gyud tay Ginoo, wala tay Dios nagyalagaran, lisod kaayo para kanato. Mao nang himua kung wala pa ka nakasabot sa pulong sa Dios o wala pa ka kaila kaniya, naay Biblia. Basaha or maminaw kag mga video nga sama niini kay paila-ila nako diha kanimo kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi.